Ini? Yan. Oo. Thank you, Mami Lynn. Yes, Mami. yan. Ma'am Lynn din. Kuya to, video Mami naman, no? yan. Asaro. Abi din, abi din. Oo. Bro ko na bro. Pero yung sinila bro. Oo. Kana. Gugusa lang. Ang pusing-pusing ba ko? Oo. Yan. Yan, nabigay ko na po Mami Lynn kay Mami Roder yung Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So for this video guys is pupunta po tayo sa bahay nila ni Marvin Roder kasi birthday na po sa kanyang mama ngayong araw na to. Ito na po yung in-order ni Ma'am Lynn. Hello Ma'am Lynn, thank you po. So i-deliver ko na po ito at saka ito yung 1 kilo na dragon fruit. So yan, so 3 kilo po itong nasa basket at saka 1 kilo po nasa plastic. Ilagay ko po ito sa kanyang lula yung 1 kilo at saka yung itong basket na po natin. Samahan nyo po ako kasi ma-tour po tayo or patungo dun sa kanilang bahay ni Marvin Roder guys. Tara, so puntahan na po natin. Yan o, ready na po.
yan guys, nandito na po tayo sa bahay ni Marvin the Roder. Lapit na natin ito. So, tara. Let's go na. Dito po yung daanan. Lakad lang po tayo patungo doon. Ayan guys, nandito na po tayo. Si Marvin dong. Asa pa dong? Asa pa dong? Te, ayo. Hi! Happy birthday! Yan guys. Selamat! Yung mama ni Marvin the Roder. Ano si Marvin te? Kosa kang damo. Oh, di mo makita di eh. Bro. Oy bro, wala. Daunan. Pwedeng ka nang yungit gede, wala ka gede. Guys, daunan ko ni yungit. Pagijong-jong. Balik ako dayon bro. Ato. Oh, balik ko niya oh. Mga gabi siguro. Yan guys si Yungits. Early bird mo talaga yan. Nay, tayo para sa imo na. Pa Mamilin. Yan. Oo. Thank you Mamilin. Yes. Mami, Mamilin din. Biya to videohan. Yan. Abi din. Oo. Bener ko na bro. Pero yung sini na bro. Oo. Kana. Gugusa lang. Ang pusing-pusing mo ko. Oo. Yan. Yan, nabigay ko na po Mamilin kay Mami Roder yung pinadala yung dragon fruit. Yan o. Salamat Mamilin. Thank you sa gift na dragon fruit. Ilang taon ka na ate? 46. Oh, 46 na po yung si Mami Roder, no? Yan, so palihog lang ko ani ka nanay. Si Hani, imuha, mama ani mo, te? Ako, gangan. Gangan ni mo. Asa man nila ha? Mamilin. Oy, kaya. Ganito doon. Good morning. Oh, ihatan nila oh. Na siya dito? Naos na. Ha? Oh, mubalik. Bato mo diso ni pag oh. Yapit ra ko ni. Asa dapat ilahan na? Oh, tugiyogi ko te. Yan ibigay namin sa kanyang lola. Oh, isa mama. Bro. Dragon fruit. Atang. Tara. Ayun. Oh, mujuti pa ko kya. Balik ra ko niya. Oh. Mga alas 6 siguro out na ko na. So amo sa ihatod kya. Ano yung sugat mo? Wala ko kasugat niya. Yan, punta kami sa kanyang lula. May binigay din yung lula ni si Ma'am Lino kay sa lula ni Marvin the Roder. So puntahan na lang namin. Dito po yun. Ato magdungsoan? Sugodan? Ato magsugod? Anak das asa tapa. Mohon. Amo do? Asan man siya? Day. Hi, Day. Hi, man siya. Nay. Ma. As mama noy. Ma. Dali gud ma. Yung gis na nito sa van. Hi, Nay. May naghatag sa imo na si Mamilin. Dragon fruit. Dragon fruit, Mamlin. Kay Mamlin na ipahatag sa imo ha. 1 kilo. Ay, thank you. Thank you, Mamilin. Oh, thank you, Mamilin. Yes, yan na. Bigay na po namin kay ma'am. Kay nanay. Kaunan niya nanay ha.
Ingon ni Marvin ay na kuno kay tanom nga dragon fruit na day. Kato do sig man nagpamuak ko di. Sige naman na upamuak na di man. Ay, kuan man ay kanang nahungan man gud siya. Ha? Nahungan kinahanglan wa siya makailog. Nagbuwak. Oh. Nindot sa kay niya. So nandun po yung dragon fruit ni nanay you know. Sino nagbuwak niya wala. Okay, ahungan man siya dagay sa kahoy. Kinahanglan pwede ganito siya ana dia Gusto di na hawan di. hawan way kailog na iba. Wala ka ng kahoy. Nya dili siya makuanan sa anino. Mao di ay niya ako mga pag-igap sa kuman-kuan. Yan makakaon nakatilaw na siya ani. Okay. Imo kita gaan dragon fruit. Oh, dragon fruit. Lami ko no. Thank you kayo. Basubra na siya na kay bugat mo kay na. Bugat mo lang. Oo. Mahal mag kilo na. Samuel tag 300 kapin. Samuel 200 ra. Kasi siya. Oo. Yan ay so maraming salamat kay Ma'am Mili no sa nagbigay ng dragon fruit. Binigyan din ko din si ate sa birthday niya. Si Ma'am Mili pa rin yung nagbigay. Sa basket. 3 kilo po yun. With basket. Yung basket. Yung basket pwede po yung magamit. Kasi napalit yung basket to, apil na to. Apil na to. Ako nagkuha. Ay, maraming salamat, Mama Milen. Yan, Nay. So, ato sa amin dito, Nay. Bye-bye. Yan, guys. Tapos na namin nabigay, no? Kapitbahay lang po sila ni Marvin Daroder. Yung lula niya. Paborito din pala ni Lula yung dragon fruit, sabi ni. Kausap ko minakapilog dragon fruit. Oo. Hatag ba itong usa? Kung tagaan sa mamagpikas. Lami lagi. First time, yung iba, hindi sila magustuhan, pero mas matagal, magugustuhan nila. Sayang, hindi kami nag-abot ni Marvin Daroder. Bakit mas lagi daw? Dugay pa kayo, dili? Dugay pa? Yun siya, mari si ano si. Yan guys, so yung inahanda nila dito. Wala pala. Yan. Ito na yung inahanda nila, no? Nagsaon kayo na naunga, nag-iya baboy. Para inasal. Iya orang ka maay kanang Tagalog. Pag-vlog me, kung magtagas baboy. Vlog daw. Vlog ba? Ha? Vlog. Kuan ba sa kuan mati na eh. Sige, modin. Tonton bulakaw na puguro. Ko tidaan. Kamay trabaho di Asam di siya mulakaw na siya. Manggungit? Bago sa. Asa man? Ito sa Tubura. Bro, mo ulit ka bro? Balik siya. Babalik din siya. Yan guys, yung mga isda ni Marvin. Tilapia naman yung gagawin. Ang tilapia na lang ate. Kapiso. Kani, katong koy. Ato ang kuhay kung uban ako eh. Bising-busy po talaga si Marvin kasi hindi ko naabutan. Biri na mo. Haman. Hinog na. Bago pa lang. Ha? You know, meron siyang strawberry. Ay, mo silas dong. Hey bro, yan ang strawberry. Nabubuhay pala yung strawberry dito guys. Yan. Yung mga hilo. Balik ako daya. Asa naman ka bro? Ato bro, kuha akong mama. Mabalik ra ka dire. Balik ako dire. Sige. Nakuha na to ni mong gihatag nako. Itong sa dragon fruit. Salamat kay bro ha. Kay Ma'am Lynn yan. Ma'am Lynn, yes. Si Ma'am Lynn sa akin, nag-chat ako sa kanya. So, thank you so much Ma'am Lynn and bro tips me sa napakasarap na dragon fruit. Yan guys, so i-end ko na po itong video no. So, naibigay ko na po lahat kay Yungits, kay Marinong Humboy at saka kay Lula. Of course, sa birthday girl si Mami Roder, thank you po. Salamat Lynn. Bye-bye. Yes, babalik po ako mamaya mga 6 siguro kasi patungo na po ako sa farm. So, inuuna ko na lang po yung paghatid ng dragon fruit. Hi Ma'am Lynn, bye-bye. Ingat po.